Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Ug ang ikaduha na mo pa nakita, katunang dito na sa klinika. Unsay mong kalibutan? Usa may gusto nimong palutawon, ma. Nga may pagbati siya ni Adto sa una pa lang niyang pagkakita nimo. Imposible. Dili ko siya ipaila nga amahan sa akong anak. Nagagikan bagayod sa imong balatian ang mga po nga nang lugwa ron sa imong baba. Ma, Hasto na. Dili na ta magsulti mahitungod ni Adtong Ronel. Loya ka pa, anak. Dili pa maayo nimo ang sobrang maghuna-una sa nanghitabo ron sa imong kinabuhi. Pagmalig-on hinuon, Nobe. mao'y itanong ko sa akong nauna. Nga naumol na mo ang among anak nga wahay miturok nga gugma. Oy, hala. Akong cellphone. Uy, ang akong boss. Boss, ang imo laging number ang imong nagamit lagi, boss. Dili naman ni imong roaming number. Kuha ako diri sa hotel, Chokes. Ha? Pero ayaw na sultis, mama, ha? Hindi nga akong pagpanawag nimo. Okay, boss. Hayon lang kang hotel, boss. Dili ka ngay mag-uol. May pasalubong na ko ninyong duha ni mama. Gawa sa balikbayan box nga akong gipada. Taod-taod na ka din, boss. Oo, Chokoy. Uy, kumo na, boss. Ikaw yung lagi itong ako nakita dito sa hospital, lagi ba? Katubang nanganak si Denubi ba? Ha? Nakakita di ka na ko? Ay, kita ko na mo nga, migawas ka sa delivery room. Nakalitan nga ko. Kay, dali sa kang nawa. Nakatambong ko sa pagpanganak ni Nubi. Kining boss. Hmm. Imong anak ang gimog ni Denubi, boss? Dili. Unsa? Pero, anong mitambong ka? Nag-experiment lang ko. Di ko mo to, boss, ay. Imo yung lagi itong anak ang gimog ni Denubi. Imposible sa ko dili. Di lagi. Kundi pa ni mo anak ang gihimog ni Nubi, ha? Ganong imo man siyang gipabantayan ako, be, ha? Dako man kag gasto sa preskong prutas o sa fresh milk. May mo ba si pangutana, Choks? Kumusta na si mama? Ha? Unsa ba? Sige lang, sapot. Labi nagdugay kang magpada kwarta. Sagdi lang na si mama, Choks. Yung anak na maging ng mga tiguang. Pero katong maldito, boss ba? Katong maldito, katong gingan na Jack ba? Sagdi lang to siya eh. Nakasiguro ko nga di siya tagdo ni Nubi. What you know gusto si Denubi kan Jack? Pero, naibong dyan ko. Nganong ganahan man si Denubi atong alma. Luoy lang si Nubi, Choks. Tungod kay mapinanggaon siyang pagkaanak. Gisakripisyo niya ang iyang kaugalingon, ilabi na ang iyang kalipay. Pamaayo lang ang sakit sa iyang inahan. Boss. Nganong naibaw man kasi ang history, boss? Ay na lang sige pangutana, okay? Hapit na mo abot sa ato, Ay lang gipagsaba, ha? Gusto ko nga tagan og surprisas, mama. Hoy, Chokoy. Unsa pinahitabo nimo? Ano bang wa man na nimo paggang busina sa auto kasaba ba ana? Oh. Animal gining Chokoy ay. Bigara man hinuon. Wa
Huwag yun pag ng busina da. Hello, ma! Oy, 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 oy! Matumba ko, oy! Oh, Ronel? Gusto ka lang na akong surprisahan, ma. Ang akong anak! Kamingaw, baya na ako ni mo dong, Ronel. Ay, nga bang wa man ka magpahibaw mo uli ka na? Masugat ka unta na ako sa airport dong. Gusto kong hatagan ti kag surpresa, ma. Hinungdan nga akong gitugon si Chukoy nga di ka pasultihan. Ma, do na ka na'y apo. Nobi anak, gidana din ang akong apo. Tinuod pa? Dong, apo, ni ana ang imong mama. Ang akong anak. Ambi dayon ma. Ambi akong anak, akong kuguson. Ato ka na si mong mami ni mo, little boy. Uy, kagwapo sa akong anak. Gwapo jud kayong akong apo. Mwah! Uy, nanguyatin ma nang akong angel. Oo. Kamot akong baby. Nobe anak, naaraba sa gawas si Jack. Ha? Mura ganiha na siya sa gawas. Mihangyo ganito na ako ganiha. Pero timing nga mo adto sab ko sa nursery. Mo gani nga nasayran na akong dado na dinhi ang akong apo. Kaniyara si Jack ma. Ganiha na lagi na. Ako nang patutyo ng akong anak ma. O niyan sa man ako siyang gawason. Unya na lang. Ako nang patutyo ng bata. Nalitalisan. Tutoy una ni mama ha. Ayaw pagsilak, baby, ha? Mabusog ra lagi karon. Miss, ang birth certificate niya sa bata? Ako na din, mom. Maayo kay nahinumdum di ka sa birth certificate sa bata. Wa para ba ko nga naandam mada. Pero kinahanglan nga marehistro dayon ang akong anak. Oh, kinahanglan gyud. Sige na, patutuyan na ng bata. Sige ma. Ako lang unang gawason diri si Jack, ha? Ayaw ma. Pasag di lang na siyang magkuwat. Kung mahuman nagpatutoy ang bata, una pa siya pasudlon. Salamat nga imo kong ganhin ang taling. Gusto ka man kahang musod. Mahimo ka nang makasod, Jack. Uy! Salamat kay nang. Salamat sa imong pagbisita, Jack. O salamat sab sa mga prutas nga imong gida. Naghago pa man ka, uy. Gamay rin ang butang nga, nabi. Kung itandi sa kalipay nga, ako rong gibati nga. Imo kong gipasultin eh. Mao ni ang imong anak? Oh, Gwapo, no? Hinoon. Dili ka pangutan na kay gwapa mo sa lang niya, mama. salamat. Naibaon ba sa Alma nga nanganak na ka? Ya, lalaki ba gid? Wa palagi. Wa man manawag. Dili siya excited? Busy lang tingali. Basin. Pwedeng makakugos sa bata, nabi? Natug man ang bata, Jack. Dili ra ba ko na maayo nga hilabtan ang bata kon matug. Masumpo ko no ang tubo. Mao ba? Nus man ang bunyag ng bata. Niya pagani mi sa ospital. Unya na tingali ining balik ni Alma. mahimong magninong ko sa imong anak. Mananghid una kong Alma ha. Sige. Sige, Dobe. Ikalipay ko kayo kung maninong ko ining bata. Iyagid unya kong tawag kon og papa. Nobi anak. Di ana ang birth certificate sa bata. Birth certificate na ma? Wa pa man ko pangahiwig nga sa bata. Di ana may ngan sa bata, day.
Unsa? May nga na sa bata ang nakabutang diya. Ikaw ba'y naghatagungan sa bata, ma? Wa, uy. Ambi ko na, ma. Oh, daan. Oh, Oh, ngano? O, unsa may nga nakabutang diha di ay? dili ni mahimo. Nagbuot-buot sila nga wa ko paibaw, ah. Ngano laki? Unsa ba di nga sa bata nga nabutang diha? Ronel Delgado Jr. Everyone, thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!